Mayong gabi mga kaigalaan ani atak mga kaigalaan sa lisod katuhuan tuo man o dili ta pero lisod katuhuan siya mga kaigalaan nga kini ang duha ka magsuon day kini sila mga kaigalaan nga nag-live-in partner sulod sa pito ka tuig aya pa nila nga nahimbo nga sila day magsuon mga kaigalaan o gadon na sila anak nga duha kay sa Manila daw kuno sila nagkita mga kaigalaan nga silang pag-uli natingala sila kay sa mata usa nila usaray sila ginikanan og inahan og usara pod sila lugar nga ilang giulian no kay sa Facebook kuno atong sugiron ni karon og maayo atong pangtan-on sila ngano nga nagkitaay man sila og ngano nga nagkaunayay sila pagminyo sa paglibin partner. Sir, maayong gabi nimo da sir kining unsa man nga hitabo sir nga kapwa man din nimo igsuon ni sir ang imong naminyoan silbi. Kami ko kabalik na sir kay naamo din sa Manila man kita ba na ako kabalo nga paguli na ako diri. Tas niuli pod sa diri. Kita rin gapon niyo. So sa to pa usa man sir nag-inaliasay mo sa inyong Facebook sir sa inyong pagkitaay sir? Oh, nag-aliasay mi kuan sa pangalan o apelyido? Oh, nag-alias mi pangalan sa kuan Facebook ug sa kuan ba para nga kuan sa nga kuan may nagilahanay nga magsuon mo? Oh, magsuon di ay. Sus lisuda kay pala walandong na. Ug sa dugay na sir ba nga mi nagkitaay nga magsuon pero wa mi kabalo nga magsuon dai mi sa nga nakabuhat mi dili maayo ba nga kuan. So sa to pa inyong mga ginikanan o inyong mga kaapuhan sir, okay na lang ba siya nga naingon ani mo? Di na mo niya pwede nga mabulag sir? Di na gid mabulag sir kay naik ka naman gyud. Nana mo duha ka mga anak sab? Mga anak. Paita sa panglandong no. Ya ma'am kining sa Manila man mo nakita ma'am, ikaw ma'am usa pod ikaw nga nangalias. O sir. Sus paita lagi kay mga kagalaan ng mga alias tanok. Natanawa karon nang nahitabo magsuon mo di ay. Niya sa inyo karong tan-aw, okay ra ba ang inyong mga kuan ma'am kining inyong liwat ba inyong liwat ninyo? Dili sir. Ha? Dili. Pero saon man na naman mi anak. Dili ang inyong binhi nga nahimo karon sa inyong silbi nga nagpakasala ka mo pero man gid mo kabalo kay sig aliasay man mo. Okay ra ba ang ilang kuan sa inyong duha ka mga anak? Okay ra ang ilang kuan o normal lang ba sila? Okay. Dili sila normal sir kay kuan gid ba kana ngay mga epekto silang lawas sa kay nagbasol mi nga anong nabuhat na amo ni nga alias mi pero anong among nabuhat parang libit na kay magbasol di nga mga basulan amo lang yung gabaton gyapon nga kuan na sila yung mga kulang ban mga libat anak pungkol isa sus ana bitaw nang di tunglog gyapon bitaw sa Ginoo nga kuan di maning pila na magkakatuigan ma'am ang inyong pagkuan ma'am tinuod ba ilang kayo si biniras ng mga nag-uban O sir. sa pero sa inyong pagpangulit diri ma'am sa karon ma'am sa Mindanao pila na bulan gikan mo sa Manila? Bago pa sir? Bago lang? Oo. So sa to pa inyong mga girikanan or kaparintihan hinihinay ba mo nga nadawat o giwilkan lang mo kay naluoy na po sa inyo nga panghitabo? Welcome na lang yun sir. Pero sakit sa ila pamalandong unta. So ma'am napamuilas nga istoryahon mahitungod sa mga tao nga hilig mo alias sa mga fake account sa Facebook nga mo'y dahilan sa inyo nga nahitabo karon sa inyong sitwasyon nga usa day kamo ka magsuon ay sa pag-inilahana na sa last nga kuan nga naguli mo diri sa Mindanao usa day kamo ka mga nga igsuon gayud usay amahan usay inahan na kamo karon adunay nibunga ang inyong pagtipon og duha ka ninyo ka anak aduna ba kay last ma'am nga istorya about sa mga fake account karon nga mo'y hinungdan unsa imong panawagan nga aron di mahitabo og maawat sa inyo nga sitwasyon karon nga perting lisura? Dapat dili gid mo alias sir kung magkuha sa Facebook. Dapat mag-ilanay gyud ay mag-chat. Ikaw sir nakay kon sir pa mensahe gamay sir aron nga ang uban pod ma-open pod ba sa ilang base katong mga fake account diha nga ilang gigamit na basig makadibiktima pa sa kapwa nilang igsuon or mag-agaw or kaparintihan na ba kay kon sir gamay lang nga kon mensahe? Ang sir dili gid maayo nga kanang mag-alias ta ba kay hindi may kabadungan ng alias ta kay di ko nakabalo nga imo rin igsuon ing makunan kaya sa amo karon nga diha namin nagkabalo nga kuan igsuon dai mi dili bitaw siya maayo nga influensya ang kuan pag alias pero sa siya ba nga kanang kuan kadaot sa kuan inyo na po karon gibasulan sir gibasulan ako pero dili na gid makuan sir di na gid makuan kay bisag gibasulan humana man gid nahitabo di ba? Mao ni sir daghang kay salamat sir mga kaigsunan no mao kini silang sir og si ma'am nato lang itaga